Hello guys. Meron diri sa kwan guys. Sa among farm guys. Nagsuroy-suroy mi diri guys. Ano to? Buwang na to, oh. Sa. Dili pa naguwang. Saging, guys. Tagatag saging ron guys. Duha ka bulig among kag-unon diri guys. Hello. Tulo ka bulig. Tulo ka bulig among kag-on guys. Dapat na yung mga kailo diri ba? Yung makita. O, kung mo. Akong gabi na mga gabi-gabi po mo. Dapat na gayo. Nagdala sa bunga ng kuan ba, oh. Ano ka lagi na ito yun pang? Buristin. Wala pa niya ito ah. Ang dako lagi na ito yung lagi naghan. Asa napita karon dito? Hindi mo sa landahan na to, ah. Wala ko na munga atong yagi. Di munga na siya karon. Ano guwang naman ng kanaw? Karna bahao. Kana gani, oh, paon ko kana. Pero bato sa dudong wala pa mas dudong. Ano daan ra una? Hello guys. Naikuan diri guys, oh, sapa ng gamay guys. Sapa ng gamay. Ano Maraw, pa di sapa bang ng tablon gamay. ka? Oh. Kasi ka na masika pang. Ano? Ang tablon. Tudun. Kuan man na. Samsung. Sapa nga gamay. Suroy taron guys diri sa farm guys kay wala may klase ang mga bata guys. Masarap suroy mo diri guys. Suroy ta diri. Tapos si Dudong guys ang naulahi guys. Si Dudong. Naulahi si Dudong. Kami naga mi sagi ron guys. Kapito niya naglang ka, oh. Lubi. Para ya mi saging. Dudong saging guys. Pag-alin po naman, oh. Guwang na kanya saging nga ba? Ay, ginabugto ka ha. Saging nga na. Ano pa dong, oh. Oo, itong yagi na. Dako ng ano, dako ng durian no. Pila ka tulad munga na po ng durian ba? Dako na kayong durian guys ba? Gamang mangustin oh. So good lang pamulak ang mangustin guys. Makaribis na po tanis guys. Pag ari daan, oh, rumutulo na. Tulo iyang ano ba? Tago. Trilalila, trilalang. Charo. Okay guys, thank you for watching guys.